Good afternoon. Good afternoon mga bay. Na ako sa kuan, diri sa likod sa Magoong, sa garden sa mga taga Magoong diri sa P-2A. Hello. Oh, kani sinang Monica. Grabe kag kugihan. Imo po di diri nang nika? Tuwa pa isa ka plat dito nimo, naapa diri. Tuwa pa gyud sa gawas. Pagkakugihan kay wala man ni siya gipagawas kay senior naman eh. Nang himungot ni siya dire na dire sa iyang garden, kadaghan po mo garden na oy. Oh, di na daw siya kaadtong simbahan eh. Na siya pa siya kuanon sa simba. Oh, na dire. Atong subayon ang iyang garden kato to apas pakno oh. Oh, nag-shower pa sa iyang kuan. Oh, Stacey. Oh, nara si Tisi tumarong. Oh, di ba? Oh, di ngisi na siya kay pindot-pindot na lang siya. Oh. Oh, dire sa kamatis. Oh. Itlog ni Dodong. Hala gilihid ay ni mo na sa itlog ni Dodong siguro. Gagmay. Gagmay. Kamatay ning istorya. Ano si Tisi tumarong. Anhita dire sa unahan. Akong talong da. Asa yan talong? Wala na bungan. Oh, gi-harvest naman, gipanghatag naman nimo sa ako ron. Oh, ako yung nag-harvest karon siyang talong, iyang okra. Oh, di ba? Daghan kayo. Oh, gisumhan man gumi kinaog tangkong gikan sa bukid, di wala mi nanumbaling ning iyang tangkong. Karong sumhan na mi kuha na tangkong sa bukid. Kani? Bye. Opo. Ha? Opo. Opo. Na akong gibitay nga awog. Unsa lagi na? Unsa nabot pasabot? Dagon-dagon? Oh, dagon-dagon awog kay kung naay mga wat, maabtan pa na ako magsige siya libot-libot. Mo day na. Di ba mga bay? Naay dagon-dagon. Oh, tapa isa ka dagon. Oh, tapa isa pa ka dagon. Batihan oh. Oh. May talungan din. Ay, napaday talungan dire. Hala, nagkuwag dahon sa imong kalabasa tisay oy. Oh. Maglaway ka, katagaan ka gudlot. Naglawoy na miya yun yan na. Dayon, mamunga na siya. Sige man mo kuwag udlot. Dali na para bungat. Ay, daghan ang tanong dito. Pinintong. Oh, sige mga bay, di aray ka ha. Tanawa ilang mga talong ha kay. Kaya ako ang palaya ka. Kaya ako ang Tapos palaya nga buktot. Ay, ako pala yung buktot. Dili ka ba budagko, buktot. Kana siya. Wala na yung palaya umturo. Magbuo ni mga puk. Kanang pangdiningding kung sa Ilocano pa pandiningding siguro na imong ang palaya. Buktot. Butod ngan gamay, murag komos bata. Di jud buktot na kaas mo mubo. Dari sa unahan, dari kang akno. Kani kang kuanin. Kang kinsa ni dire ni nay training? Kang pili dai ko ni kay English. O di ba mga bay? Na ko ano donors. Oh, makautan ako luron. Oh, donors ganina unto donors karon donors. At tanawa dire oh mga bay. Dalaga di pakno, di ba na garden. Oh. Ang uli tao ani may wala dire. Dari ha tanaw na to ang kamatis ni Pakno nga gapungingi. Grabe. Hala, gilihan ni Pakno sa iyang itlog dagko. Oh, tanaw oh. Kita na gati siya eh. Oh. Tanawa dagko kay kamatis oh. Itlog patay ka chichi. Baka kita chichi ani. Oh, chichi dara imong dalagang gamay o dalagang dako. Hanggang dagan ulit ang gamay dako nimo miwa dire. Oh. Nara kang nang nika. Sumpay ni nang nika sa iyang garden oh. Sus gibalay-balayan pag yun sa senior dayon mangawat pa mo. Oy Ginoo. Mangayo na lang mo sa senior ay na lang yung kawata kayo maulaw ba po taong gibalay-balayan pa senior. Oh. Di beta na ako di ko kaagwanta ning balay-balay pero ang senior nagbalay-balay. Kani yan talong. Kani daw yan talong lilio na tong bunga ha. O gagmayon ni siya. Dito to sa iyang talong nga dagko. Tag-as. O ipaki. Gunito yung talong nang nika turon nang nika. Dulang palit. Gingot pa dito dayo. Ha? Mani ako libis nga talong. Oh, the best ka nga talong niya.
ako. Tanaw pong kamatis nang nika oh. Bungas kahago. Bugas kahago sa senior din. Ay mo pangawat oy. Panaon sa COVID. Oh, mo na panahon sa COVID nila. Kaya man siya pagawsa. Bisag pag-ato simbahan o tanglad. Oh. Ini, talong na sa senior, tanawara. Ayun yun, ikawati oy, kay maulaw, biya punta ani. Kenta nga, mga awat aning sa senior. O, tapo, tanaway ang talong ha. Tagas kaayo. Tagas kay talong ni nang nika. Oh, hi nang nika, manakay na po siya. Hi, nako dyan sa garden. Mga best friend ako. Oh, mga best friend niya ko no. Kalab na ko sa pawang simbahan. Diba? O, taras pak no, oh, magikuan ni Tisi. Grabe, dako ba ni ilang pa no, garden diri sa Magoong oh. Ikaw ko, amo garden ba ng barangay official? Saan din ang garden? Bang, o taas banji, sila magtiayon kita sila manhi diri. O pakno, hi na chichi, kaya araw makita ang chichi ni. Nga, nag-COVID, na resulta sa yung COVID. Kabalo na dahil ko na sa chichi. Awa, ayun, nagkuhan niya. Away, gigunitan, oh. Pisi. Oh, sus, nag-away, nag-away pagduha. O, naslay tubig, o. Naslay tubig. Grabe dito yung talong pakno. Dagko kayang talong no. O, talong, ito na yung kamatis. Gilihian yan isang itlog. Muna yung nani kadagko. Oh. May kabasa ka ba? Matay. Oh, hangtod pa dito sa unahan ang kuan halos pila ka Communal garden. Communal Garden of Magoong P-2A Magoong Linamon LDN. Oh. Communal Garden. Taas kay sa tanan murag pila ni ka percent nakuha sa yuta ni Ubaldo. Hapit mo anhap no. Kuno, taman dito atong kural atong kawayan oh. So po, tama na ato enlarge mga bay ha. No, layo kayo oh. Taman anang lubi nga taas. Oh. May pitsay. Nakalipit ko ginger. Kang Junjun nga kuan, maglasang. Sila na na-harvest niya, katulad na. Oh, naka-harvest na siya ni. Kapag nabalik siya sa kwentang hilo. Ano ka ang kuan pod ni maglasang. Taman diri. Isa tong burusay. Tapos dalan. Kuan sa dalan. Oh, mo pa nilang pitsay. Communal Garden of P-2A Magoong Linamon LDN. Mao ni ilataman ilang garden diha di ana taman. Gamit nilang yuta ni Ubaldo. Sugod nag-COVID. Na wapo na gid ilang garden. Pero wa pay COVID, sugod-sugod pa lang. Karon nga final na gyud nga di naman laag. Diri ang hideout sa mga taga P-2A. Diri sila magkita mga kasilinganan. Hantod mag-abot ang mag-asawa. Sige, diri ra mga hapon mga bay.